Okay. Hello everybody, welcome back to our channel. Dami dito ron, nagbaritis mi dirita mga buhik ko sa luyo. Hi. Mura mo kung ikabuhi na tanaw na nang sapat. Kasi mangita mo ini tubig ha. Saging tabang ko mga tigulang. Wala gyud mga butan-butan kung gud unta. Tigulang punta gilawg atong di nakaklaro. Mga idaran ko din tang abi tabang asan mga batanon mga tulong. Wana dog siguro ron kay dikit man ya tugnaw pod. Topi usa ungot as ungot kasi na Jin. Bo bisig mao na ganina ni liko. Sura ganina ti atong gikon. Bata ka dili ay. Tingo di mo na mo. Dili ay. Mo na ni wana. Naagyon in town dito sa Dublin sa Sapa. Tabang ko no di ako. Iya. Maayo na ba ang taging tabang pa? Unsa po ikatabang tanatan ang ra. Sa mamhim ko na na. Kana bitaw magdagong mo bay. Namo baji sir ng bay ta. Kinibug-atan sa kay pagbaji. O kabadyo mabugno nam si badji pa. Kiring kuan bay abot tinggal diha bay no. Kaya mo gisumpayan. Unsa man? Ana nakasumpay diha. Neutral. Kare primary. Neutral. O di ana neutral are. Abot kare. Murag abot tinggal ni. Murag abot murag Murag di. Kisa buka nang balay makita na Jin ko na nalublak lang Jin ba. Kisa na. Kaningawa gyud ang lapita Jin. Kare primary may ako rin sumpayan dana re. Oh, muni una. Asa kana mao na primary ha. pusa na ingon ana kanang La. Sige. Are tadi riwe. Duol tagamay. ay dili man ato pa kuan man ato sa Tagalog tao kana isa pa Tadi man siya atong mga paa kay basa. Ato siya mga ulo. Di ko siya atong ulo kay kaso siya nang milit sa buko. Magapili ko siya ko ay. Okay naman deh. bye Bye. bye Ayun na ako man na marites. Ikaw istorya. sa mukha tuduan ito po pinagduot tanaw kato minita tanaw like Dahil na ba na kinahaman nagmarites. Sige, bye.